Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kini nausam si Papa Joe para sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Karong adlaw lain nga istorya ang tagantag pagtagad nga swak na swak kayo sa nagsingabot nga Pasko. 9 days to go, Pasko na. Andam na putanan sa pagsaulog sa Pasko ug sa umaabot ng bagong tuig. Guys, kung nagtanaw mo karon nya wala pa mo maka-subscribe, as in katunga pa sa tong subscribers, no? Ang wala pa maka-subscribe nga naglantaw kanunay sa tuang mga episodes nga atuang ipasundayag diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Para masuportaan ninyo ug mapalambo pa nato ang atuang channel, please subscribe and click the notification button. And of course, sa mga nangita sa daanan nato mga istorya, inyo sa makaplagan sa Katabi with Ate Gems. Unya, i-subscribe o click na lang po ang notification button. Kung ginana mo padasad sa inyo ang suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check niyo ang video description below para makuha agad ninyo ang email ad yun nato para di masayop sa pagpada. So dito maglangay o ganyan ang istorya ni Almera. Dili lang sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. 9 days na lang Pasko na usab. Mao kini ang gihuwat sa tanang mga katawhan. Bata og tiguang, kabisado na ang puong nga Pasko. Kisam sa di malipay magtanaw sa mga naglain-lain nga mga Christmas decorations sa ato ang palibot, sa mga nagsidlak-sidlak nga mga parol nga nakabitay sa mga bintana, sa mga dagkong Christmas tree nga gibidag yun sa mga dagkong malls. Kinsa di mo believe og ginahan nga mutilaw ug magkutoy ang tiyan ini kakita ug masimutan nila ang puto ug sikwate inig misa di galyo. Kinsa di gutumon sa mga lami ang pagkaon nga i-display sa inyong lamesa iniga Noche Buena. Nining adlaw mo na siya ang panahon nga magkauban ang manakigugmaay, ang pamilya o katong dunay mga relasyon. Tanan malipayon. Tanan nagselebrar. Siyempre, Pasko. Diin angay ipakita nato ang pahiyom sa atong mga ngabil. Pero unsa kay mga kahimtang sa mga tawo nga nangulila sa mga butang nga sakit handumon. Mga tawo nga puro sa kahapdo sa kasing-kasing ang gibati karong Pasko. Mga tawo nga hawang ang kahidlagman. Malipay baka sila? Mao kini istorya nga atong taganong pagdagad diri sa tuang YouTube channel, ang istorya ni Almera. Dear Papa Joe, alas 7 kato sa gabi ug dispiras kato sa Pasko. Sa gawas, makita ang daghang mga tao nga paspas nga naglakaw. Mga gitawag nato og Christmas rush. Siguro nag-last Christmas shopping. Makita sab nako ang mga maanindot nga Christmas decorations sa akong atbang. Sa tanang mga establishment dito, bugtong ra ang akong shop ang walay Christmas decors. Taud-taod, nakita ko na usab ang grupo sa mga bata nga nagsigi og balik-balik og pamasko. Pamilyar na nako ang ilang mga naong kay buwan pa lang sa Nobyembre, nagsigi na ni og pamasko sa akong shop. Mga tunga-tunga sa Nobyembre, pagyud siguro to Papa Joe diyang namasko ning grupuha sa among shop. Ditingkag dayon ang akong dunggan kay di ra bagyud mulakaw o di nimo tagaan. Kasayo ba ninyo namasko? Pasko na di ay? Isug ko pa nga sulti nga to nila. Advance Merry Christmas Day, ma'am. Matud pa sa pinaka-dako-dako nila. Balik lang mo yung Pasko og sa di pa mo muari praktisa sa nanyo daan yung kanta bi. Gawas nga mga yabag kay paminawon, wa pag ko kasabot sa inyong gikanta. Kung usay tuno ana, matod ko pa ngadto nila.
Igor naman po sila niya mo. Okay ma'am, balik mi nig December 24. Matod pa sa mga bata nga murag nanungog pa kay suwa pa ni nilakaw ni kanta pa og thank you, ang babait ninyo, thank you. Wa man unta ko ni hatag bisan og 5 centavos. Ingon niya to kanunay ang akong tratar sa mga mamaskuhay, usahay ang akong mga staff ang muhatag. Pero ako, kung ako ang matumngan gawas nga di ko muhatag, ako pag yung yaw-yawan. Nakatawa pa gani ko diyang duna ko nadunggan sa usa sa ilaha nga ako kuno si The Grinch. Katubang tao sa salida nga gikalagutan ang Pasko, Papa Joe. Well, siguro, ako na siguro. Ang real life nga The Grinch. Okay lang. Wa man sila masayod sa hinungdan kung anong nawagtangan kong pagtuo sa Pasko. Tawtawad yun ko nga nampiling diha nga kalit nga nibuto ang grupo sa mga mamaskuhay nga mga bata. Ang una, ni kanta og kasadya ning taknaa. Nagkayabag lang gihapon ng agi. Pero diyang nahuman nakuratan ko sa usa ka batang babae nga ni solo og kanta og Oh Holy Night. Bugnaw kay ang tingog. Murag yun og anghel. Ambot ba nga kalit nga nanlimbawt ang akong balahibo. Kalit ko nga nakahinumdum nako sa una diyang sama pa lang ko sa pangidaron sa maong bata, Papa Joe. Natulala ko sa tingog sa bata. Diha pa ko nakamata, nga giingnan ko nila nga, Ma'am, ingon ka, balik mi karong December 24. Pasko namang gyud ron, ma'am. Merry Christmas! Pakyut pa nga da ulog-ulog sa mga bata diri nako. Nikot kog duha ka papel nga tag 100 pesos ug akong gihatag nila. Labihang lipaya sa mga bata. Wa sila katuo siguro kay kasagaran tag piso ra man gyud ang hinatagan sa ilahang pamaskuhan. Nitabok na sa atbang ang mga bata nga namasko ug nananghid na sab si Janice nga akong assistant nga mauli na siya. Ako na lang ang nahabilin sa shop ug nitong taknaa, nakalugar og panumbalik sa kunahuna ang mga Pasko nga nangagi nitong gamay pa ko, Papa Joe. Ma, pwede ko nga mauban nila ni Makoy og pamasko? Pangutana ko pa sa akong mama nga gipaningot samtang nagkuso-kuso sa iyang mga lilabhan. Disperas ka to sa Pasko ug pila ka oras na lang. Mga alas 12 na pero si mama wa gyud nagluto og para Noche Buena, Papa Joe. Bisan og atulpod sa iyang birthday ang Christmas Eve pero wa gyud niya, Papa Joe. Gabi naman day, uy, may patabangan ko nimo og pilo sa mga uga nga sinina para ato ning mahatod nito ngadto ilang Ma'am Joy. Kung mabayran ta karon, palitan ti kasi mong ganahan nga candy. Tubag pa sa akong mama nako. Wa ko'y nahimo, nisunod ko ni mama, kami rang duha sa amoa. Kami ra gyud duha sad ang magtinabangay. Samtang nagpilo ko sa mga sinina tungod sa among mga tungod sa among bintana, nadungog na sab nako ang mga kiling-kiling sa tansan ug mga katawa sa mga bata nga among mga silingan nga namasko. Pila ka Pasko na sab nga wa na ko makakuyog nila. Nasuya ko sa ubang mga bata, hantod karon sa pagkako nga moingon ini lang. Nga kami lang si mama kada Pasko gyud, nga murag way na tabo, nga nindot sa among kinabuhi, Papa Joe. Dili na siguro kinahanglan pa nga isulti o idetalye ang among kapobre. Wa may kaugalingong balay. Nagabangra si mama o gamay nga lugar nga murag kwarto lang kadakon. Mao na sadto ang among kusina ug among sala. Labandera ang trabaho ni mama ug kung way magpalaba, wa sa mi kwarta. Kung way klase, mutabang ko ni mama sa iyang trabaho. Nalipay mi og naay magpalaba. Pero nitong adlaw, Sabado, nahurot na namuga tuktok ang mga putahan sa mga suki, wa gyud nagpalaba, Papa Joe. Sinang Carmen, ang katapusan ng suki, na mo'y pag-asa na mo nga makakaon mi nitong nadlaw. Nanuktok ko silang pultahan. Ayo ng Carmen, magpalaba ka? Pangutana pa nako niya. Uy, gamay pa man namang bulingon day. Sa sunod simana na lang siguro. Tubag pa niya. Huy-huy ang mga baga ni mama ang nga niuli sa Mumbai, Papa Joe. Pautang pa siguro ng sita ma. Suwayan lang na akong utang ng sardinas. Doon na pa sa bitay bahaw di na habilin ginabuntag. Matod ko pa sa akong mama. Nangupaw si mama.
Unsaon nga sa kataas sa mong listahan sa utang nga dukang nagsita, sigurado nga di na gyud mi pautangon. Nakasabot na ko dayon sa reaksyon ni mama. Ma, wa man jud ko gigutom pa. Matug na lang ta oy. Di ka nalay kaon sa sobrang kanon. Suwain na lang nagpatis, na pa may nahabilin. Pasinday ugma, na magpalaba ma. Matod ko pa. Unsay mahimo ko sa mong kinabuhi nga sa Tagalog pa, isang kahig, isang tuka. Kakatuka sa Bisaya, Papa Joe. Sama sa manok nga kundi mo ka wag yung matuka, Papa Joe. Kano sa kaha mausab ang bulog sa tubig sa mong kinabuhi. Hangtod kanusa, kami ingon ni adto kalisod. Sakto nga ang pagtuo, Papa Joe. Sayo sa buntag, diyang nanuktok si Ma'am Joy sa mua, kay magpalaba ko na siya. Wa na gani mamahaw si Mama. Kung sa masaya among kaunon nga, wa sa jud, Papa Joe. Didiretso na migadto sa balay nila ni Ma'am Joy. Samtang nang laba, mi kami duha ni Mama, akong malilian sa ilang teres ang duha ka batang babae nga mga cute kaayo. Og nindot kay mga sinina nga nagduwa-duwa. Nagkatag ang mga duhaan, nga bisag unsa na lang. Daghan kayo mga Barbie dolls nga giagi-agian lang ug wa pansina sa mga bata. Gibati ko na usab ang kasuya sa mga bata. Nagtipunog ang ilang mga duhaan ug ang uban pa gani nabaliwala lang. Wa na duwae. Samtang ako, bisan usa ka munyeka, Papa Joe, wala. Ma, pwede ko mo apil nilag duwa, ma? Musugot ka sila mo duwa ko silang duhaan? Pangutana ko pa, nato kang mama. Nagalanganin si mama nga nitubag. Almera, day. Masinog di sila ganahan. Ayaw na lang, day, uy. Duhain na lang ning kumpit, oh. Kaning mga hangir ba? Di ba, nindot man po ni duhaan ni mo. Tubag pa ni mama. Pero wa pa gani kahuman si mama ni dagan ako paingon sa mga bata og ni action kog hikap sa kamanika. Pero wa na ko matiwas pa. Dihang wa kauyon ang usa ka bata. Basin ko nung maguba ang ilang Barbie. Wa na sila makikistorya pa nako nga murabag usa ka virus nga angay kahadlukan. Bisan pa og halata nga di sila ganahan nga moapil ko nila og duwa, nagbarug ko sa ilang tungod. Kay okay lang, bahala og di ko kahikap sa ilang duaan. Okay na nako nga magtan-aw nila. Pero dali nga gipanghipos ang ilang mga duaan og naglakaw unya ni sud silang sala og wa na nako sila makit-an pa, Papa Joe. Masulubon ko nga nibalik kang mama, dihang nana ko siyang duol, dito na ko nakita ang mga lusok sa luha nga nangatagak sa iyahang mga mata. Laing tuig, dispira sa Pasko. Naghigda lami og tapad ni mama. Ma, ngano di ay nga pobre man kay ta? Dili ta pareho sa uban ba nga kada gabi Pasko doon na gud sila'y party. Doon na sila'y mga pagkaon nga lami kaayo sa Noche Buena. Pangutana pa nako sa akong mama. Pero wa mo tubag ang akong inahan, Papa Joe. Unta ma, naa si Papa para di na ta magkalisod pag-ayo. Labi na karong Pasko nga adlaw nga natawhan pud nimo. Bisan nung makapalit ng unta tag pansit para mutaas imong kinabuhi. Ingon man gud sila mga magpansit gyud og birthday para pataas sa kinabuhi. Padayon ko pa, Papa Joe. Pero hugot nga gakus ni mama ang iyahang gitubag diri kanako. Kasunod sa mga basa nga tubig nga nangatagak sa akong bukton. Mga luha ni Mama, Papa Joe. Katulog na lang day, Almera. Mubo pa ang sulti ni Mama nako. O ma, og sa di pa ko matug, Happy birthday, ma. Og Merry Christmas. Matod ko pa. Papa Joe, wala ko makahinumdum si tsura sa akong amahan. Mga usa ka tuig pa lang ko diyang gibiyaan mi sa akong amahan. Bisan usa ka litrato niya, wa ko'y makit-an sud sa among Pinoy anan. Matod pa nga
Sa sobrang kalagot ni Mama, gisunog niya tanan nga mga pictures nila ni Papa sa una ug tanang mga butang nga makapahinumdum niya ngadto sa ako ang amahan. Didako ko nga bugtong si Mama lang ang ako nailahan akong pamilya. Nakunahuna ko nga kung wapa unta biyain ni Papa, siguro dili ingon niini kami si Rabli ang among kinabuhi ni Mama. Naluoy na kay ko sa akong inahan. Akong saad sa akong kagalingon nga mabot ang adlaw nga ihaw-as ko siya sa kalisod. Sa dili madugay, akong ipa-experience ni Mama ang kaharuhay sa kinabuhi. Akong ipa-experience niya na magnotsyuboy na kada Pasko o sa samang panahon, isaulog ang iyang adlaw nga natawhan. Moabot ang adlaw nga dungan sa mga buto-buto sa gawas, atul sa pagsugat, sa pagkatao sa manluluwas, dungan sab ang paghuyop ni Mama sa kandila sa iyang cake para sa iyahang birthday. Luyo sa kasayuran ni Mama, doon ako'y tinaguan nga alkansiya, mao ni akong hulug-hulugan basta doon ako'y kwarta, Papa Joe. Pero sa kaadlaw niya na nasakpan ko ni Mama. Doon naman lagi kay alkansiya Almera, matod pa ni Mama na ako. Ha? O lagi ma? Kay kung maigo na ni mamalit kog manika, para makasuway kog duwa sab og duwaan nga manika ma, tubag ko pa ngadto niya. Mao ba di ay anak? Sige maningkamot kog kugi nga makatigom ta para mapalitan ti ka og duwaan nga manika. Matud pa ni Mama og dayon talikod, unya balik siyang gilabahan nga bulingon. Awan ako masulti niya nga dili mo nika ang akong gusto. Gusto na kong papalitan siya og washing machine. Bisa na lang og second hand lang, Papa Joe. Di na kay siya kapuyon siya panglabada, labi na sa mua siya manglaba. Nangita yung kong baratuhon og second hand nga washing machine. So sa ka-shop, ako na daang gisabot ang tigiya o gihangyo na ko daan na di lang kaayo niya patasan ang presyo. Ako pang gihangyo og taman kay dili kaigo ang usa ka tuig na kong tinigom nga nasa sud sa alkansiya. Naluoy siguro ang tagiya sa shop ug matud pa niya nga ipadala lang ang akong alkansiya ugma ug pilay sud niini. Maorsab kunoy akong ibayan. Dispiras kadto sa Pasko ug nananghid lang ko ni Mama nga doon ako'y lakton. Wa siya kay bao nga mamalit ko sa akong irigalo niya. Bitbit na ako akong alkansiya nga naglakaw paingon sa shop pero daghan na kayong tao nga nasa gianan. Mao nga nangita kog shortcut para dali ko nga maabot sa shop. Pero wa pa gani ko maabot sa akong padulngan sa may ngit-ngit nga eskinita. Duha ka mga batan-ong lalaki ang miharang sa kong agianan o gipugos paglabni ang akong bitbit nga alkansiya. Hugot akong gikupta ng alkansiya, bisag unsay may tabo, di gyud ako ihatag nila. Pero kusgan ang mga lalaki o gibunlot kini dungan sa pagpatid niya sa akong mga tuhod. Nahapla ko sa yuta o nabuhian ang alkansiya. Gipunit sa lalaki, dayon dagan palayo, Papa Joe. Tabang mo, akong alkansiya, ibalik niyo na ako. Para sa kong mama to, maluwi mo na ako, tabang mo. Syagit ko pa samtang naghilak, pero why nakadungog na ako. Dugog singot ang puhunan ako niya itong sud sa mga alkansiya, pero wa na. Imposible nga mabalik pa kadto na ako. Hinay ko nga nibangon sa kong paghahapla, nagkadugo ako mga tuhod o nakabulingit sa lapok. Sigurado nga masukan ko ni Mama. Hindi kakita niya na ako sa akong porma. Almera, anak. Di man kagikan nga nagkahugaw man ka. Nasamad pa imong tuhod, oh. Puno pa sa kabalaka ni Mama nga nakita sa mga itsura pero imbis nga mutubag, nidagan ko paingon niya o naghilak o nigakus nga to niya. Happy birthday, Ma. Merry Christmas, pud. Matod ko pa niya nga nagbakho lang gihapon, Papa Joe. Salamat, nak. O, dawata ko regalo nimo. Diba ni saad ko nga palitan ti ka og munika? Mayon ta og ganahan ka ana ay sa akong napili. Yes, Papa Joe, nalipay ko sa pinakaunang duhaan nga akong naangkon. Pero sa tinud-anay di man kato ang akong gusto. Niadtong Paskuha, mauntay akong gusto nga hatagan si Mama og washing machine para mapagaan ang iyang trabaho. Pero wag gid itugot kay gikawat man ni ang akong alkansiya. Tulin nga ng labay ang mga katuigan og high school na ko pero wa pagyapoy nagbag-o sa mong kinabuhi. Umataog sayo kada kadlawon para manlaba, para gamay na lang ang labhanan ni Mama. Inikabot ako sa eskwelahan, sugaton dahin ko ni Aya nga akong amiga.
Humuta gini kong amiga, oy, amoy fabric conditioner. Matod pa niya nako. Uy, sa di pa ka magsigig bugal-bugal nako ba? Siguraduha sang daan ha nga, daghan og palabhan imong mama nako para daghan sa doon ako'y kita ba. Binuang pa na kong tubag niya. Aw, kana na di ay, sige akong iyabuto sa yuta ang mga linabahan para malabhan nimo usab. Pero para buhaton na nimo, kuyog saan ako magpahangin ta dito sa seawall, kauban nilang alona. Matod pa ni aya nako, pero dali kay ko nga nibaliban niya. Mo duty pa biya ko sa library, kabaw biya ka na aya. Niyang ora man sad si aya nako. Kibaw siya nga kung wa pa ko dawata nga mag-working sa library sa mong eskwelahan, di gyud ko makapadayon og high school. Wala ko'y time nga maglingaw-lingaw sa gawas Papa Joe. Kaya mas gustuhon pa nako nga tabangan si mama kay sa magkuyog-kuyog pa ko og mga barkada. Niya mga higayuna, di na kayo uso ang magpalaba kay doon na naman mga laundry shop. Maong kayod kalabaw gyud ko. Gawas akong pag-working sa library, niyang katsap ko og nga turon sa silingan ug akong ibaligya sa among mga maestra nga kusugsig kayo nga mamalit. Kay kibaw man sila sa akong sitwasyon. Ila din pakyawon ang akong turon, Papa Joe. O Almera, dako-dako ninyo siguro kaginansya sa imong turon, no? Ilisin na og imong sayal, o? Guba na ka ng zipper. Nya, doon na pa yung mga buslot. Matod pa sa akong advisor. Igo lang ko ni Tando, pero di ko mamalit og bagong uniform. Kaya doon ako ilaing gitiguman. Ang akong plano nga palitan og second hand nga washing machine si mama. Ako yun tumanon katong akong plano nga regaluhan ako siya. Katong nakawatan ko sa unang awa madayon. Usa ka hapon, pag-abot nako sa amo agi ka sa eskwelahan, gisugat ko ni mama nga excited kayo ug dunay bit-bit nga puting sobre. Almera, dibaw si tiya nimo oh. Pasahada yun na. Sige na day. Matod pa niya. Ang tiya ngayong gingon Papa Joe mao ang igagaw niya nga naminyo og Amerikano. Tuwa nakabase sa Amerika. No read, no writes mama mao nga nanugo siya nako. Nanugo siya siyang silingan, wa mong silingan, nga magpasuwat nito kang tiya kay manghuwam siya kwarta para akong graduation, para sa akong graduation sa akong school, pag-graduate nako sa high school. Gibasa din ako ang suwat, ug nagduduha ko kung ako bang isulti ngadto kaniya ang gisuwat sa akong tiya didto. O anak, unsa may sulti ni tiya nimo? Padadaan ko no kaniya og kwarta? Pangutana pa ni mama. Kuan ma, wa man pud ko ni kwarta si tiya. Di ko na siya kapahuam nimo. Tubag ko pa. Pero dili ka tumoy nakasuwat, Papa Joe. Dili na ko pwedeng isulti ni mama para di siya masakitan. Niyato mga higayuna, nakapasalamat ko nga di ka makamao mo basa si mama para di niya mabasahan ang mga pang-alipusta o pang-insulto ni tiya nga tukang mama. Nibawas na malanggani ni og suwat, puros bati pagyud ang suod niini. Naningil naman noon si tiya sa utang ni mama katong dugay na kayo. Sige lang ma, maabot ra gyud ang adlaw nga wanay tawo nga mosayon-sayon nimo og balikas. Maabot ra niya ang adlaw nga respetuhon kanila isip usa ka tawo nga hinimo sa Ginoo. Matod ko pa sa akong nahuna, Papa Joe. Nagsingabot na sab ang Pasko ug samas naandan na mo na magdungan na mo o madunggan na mo ang mga tingog sa mga bata nga manaygon. Di gyud sila mamasko sa mua kay kabaw man sila nga di rami mo tingog ug wa sa may kahatag nila. Pero lahi katong nga gabi una. Himala nga nihapit sa muang tugkaran ang mga bata og nanaygon. Nagkoro sa mga bata sa kanta nga Silent Night. Bisan og mga sintonado pero nakapahiyoming naminaw duha ni mama. Gikuha nako ang akong nahabilin nga 2 pesos sa akong pitaka o gihatag sa mga bata. Almera, promise nako karong despera sa Pasko na doon na gyud tay gamay nga andam. Pasalamat na lang pud ta kay bisan og ingon ani ta kalisod, hapit ka naman makahuman og high school. Matod pa ni Mama Papa Joe. Ug tuod man Christmas Eve kadto, diyang niabot si mama nga dunay bit-bit nga plastic bag. Lutuonon di ay na para sa yayahang pansit. Dunay sliced bread ug fried chicken nga iyang pinalit sa gawas Papa Joe. Malipayon mi nga nagsawon ni mama sa panihapon ug mao kadto ang among Noche Buena o celebration na pud sa iyahang birthday. Happy birthday ma. Ug Merry Christmas na pud. Matod ko pa niya. Ug pagkahuman na mugkaon, nagbukhad na mi sa among banig ug nangatug Papa Joe. Pagkaugma,
Niana, December 25 na. Gidala na ko si mama sa sikat nga fast food chain nga pirmi na mong magian. Pero bisag kausa, wag yung may kasulod. First time lang to, namo nga nakasud, o first time sa namo nga mo-order og pagkaon. Nadugay ang akong pag-order kay wa ko masayod o sa imong kaunon nga kanang igo ra sa akong kwarta. Hello ma'am, may I take your order please? Matud pa sa cashier nga nasa tubangan. Kuan, duha ka hamburger ug duha ka soft drinks. Tubag ko pa. Pero pag type sa cashier sa akong order, kuwang og 10 pesos ang akong kwarta. Nauwaw na kay ko. Labi na nga daghan kay naglinya sa akong likod. Miss, pwede og usa na lang ka burger o usa na lang ka soft drinks? Pangutana pa nako sa cashier nga murag nakasabot siya nako. Ni smile ni og hinay nga ni hunghong nako nga ako nalay puno sa kuwang. Merry Christmas. Matud pa sa cashier Papa Joe nga hapit yun ko nakahilak. Nagpasalamat dayon ko niya og akong giato si mama sa iyang gilingkuran bit-bit ang tray. Nakita gyud nako ang kalipay ni mama nga nakatunog mi ug nakakaon sa maong fast food chain. Nga sa una, amo rang agi-agian. Ako ning pusto ng katunga Almira kay isuwa na ko ni kanon sa tua. Matud pa niya nako. Nitando na lang sa ko Papa Joe. Ma, dili lang kay burger akong paliton nimo puhon. Kana diha tanan, nasa picture, sa ilahang menu, patilawan gina nimo. Matud ko pa, ngadto niya. Nahunong akong pagreminis sa mga nangagi Papa Joe dihang niabli ang glass door sa akong shop o nisud pagbalik si Janice nga akong assistant. Abi na kong niuli siya pero nibalik di ay. Ma'am, di ara ang mga kontrata nga gipa-notaryuhan nako sa abogado. Matod pa niya nga halatang nagdali-dali gyud nga murag atat na kay nga makapauli. Siyempre, Christmas Eve niya to alas 8 na sa gabi pero nagihapon sa opisina nagtrabaho. Nasayod gyud ni siya sa akong prinsipyo. Di ko mo ilagpas ko basta naay emergency nga humanunon, dapat tapuson gyud before mo pauli. Sige na. Okay na ni. Ako ni bahala sa uban nga mga pending nga mga papeles. Pwede na ka makauli. Nakibalo ko nga gipaabot ka na sa imong pamilya. Traffic ra ba kayo? Tubag ko pa ngadto niya. Dako kay smile si Janice nako. Ug dayon pagpananggid nako para mulakaw na. Pero pagdayon gawas ni ako siyang gitawag. Janice, dali sa. Diyaw, dawatan ni. Para puno sa inyong Pasko. Matod ko pa, ug itunulan ako siya og 1,000 pesos. Uy, hala ma'am, kadako ani uy. Nakadawat naman kong 13 month. Bonus pa yun niya. Nakadawat pa kong bonus niya. Gipunan pa yun ni mo. Tubag pa niya nako. Nga, puno sa kalipay nga murag di kabayran. Nilakaw si Janice pero nibalik na sa duol sa kong lamesa. Ma'am Almera, daghang kay salamat ha. Merry Christmas. Matud pa niya nako dayon og talikod Papa Joe. Ni ginawa ko og lawom og nakapanghupaw Papa Joe. Mga alas 9 na sa gabi niya to og pila ka oras na lang. Mo alas 12 na. Dapat na makahako nga muuli sa mua. Tungod kay nakibaw ko nga sobra ka traffic nitong adlaw, gipili nako nga mag-commute lang. Sud sa taxi nga akong gisakyan, wa na mapugni sa taxi driver nga magyaw-yaw tungod kay halos di na musibog ang mga sakyanan sa sobrang traffic. Nadungog nako pa ni nga nagsigig ring ang cellphone sa driver ug madungog nako ang tingog sa kabata nga nanawag sa iyang papa. Pa, uli na, hapit na alas 12, mabtan kag Pasko sa dan. Dili ra ba mi mga onugwa ka? Dapat dungan tang tanan ha. Magnoche boy na. Matod pa sa bata nga ako nadungog sa cellphone. Oo lagi. Saon man nga purting tropika man gyud. Sige lang kay makabot ra lagi ko diha. Tubag pa sa taxi driver. Nikot kog 500 pesos og gitunol sa taxi driver. Nung, diri na lang ko. Ulian na lang imong pamilya nimo. Kaya nagpaabot sila nimo. Matod ko pa. Kalipay nga sagol ka ginhawa ang tubag sa driver din nako. Pero ikaw ma'am, munaog ka diri, okay ra day ka? Pangutana pa niya nako. Okay ra kay ko? Anad nako ini sa una pa, ay kabalakan nako, matod ko pa.
Medyo nauwaw pa ang driver nga nidawat sa 500 pesos pero nipahiyom kini nako. Sige ma'am, salamat kayo ug Merry Christmas. Matod pa niya og gitubag lang pud nako og pahiyom. Diya nakanaog na ko sa taxi, gisugat dayon ko mga bata nga namaligya og mga buwak nga sampagita. 20 ka bugway na lang ang nahabilin sa iyang tinda ug tanan akong gipakyaw. Padayon po kong lakaw sa akong destinasyon diyang nakaagi na sab ko og usa ka tiguang nga nanindag yapon og pagkaon, mga pinutos nga biko ug palitaw ug kutsinta. Nikot ko 200 pesos sa akong nga bag ug gihatag sa tiguang nga babae. Ma'am, 30 raman ang kantidad ani. Wa ra ba ko'y kasukli? Matod pa sa mong tiguang. Diha na nimo nang ang 200 imon na. Gipugos pa niya hatag ang nga mga biko nga giputos og plastic pero wa na ko dawata. Salamat ma'am, maayong Pasko nimo. Padayon ko sa kong paglakaw, hangtod nga sunahan, doon ako'y nakita ang bata nga naghilak sa kilid sa kapader. Naghilak ni nga nagtanaw sa yuta, kundiin nagpasad ang mga gagmay nga mga puto cheese nga nayabo sa yuta. Murag mo action pag ganiuntan ni og pamunit sa mga nagkayuta na nga mga puto cheese. Niduol na akong bata og nipungko siyang tapad. Okay ra ka? Pangutan ko pa niya. Pero imbis nga mutubag, mas nikusog og hilak na noon. Gipahiran nako ang iyang mga luha gamit ang akong pad, Papa Joe. Te, makasaban di ko sa akong mama ani kay nayabo ang puto cheese. Moro ba niya mong handa sa Noche Buena? Unsaon na lang jud ni. Matod pa sa bata nga nagbako, nga nagtudlo sa mga hugaw nga puto cheese. Naluwi ko sa bata ug akong gitan-aw nga nagpasad ang puto cheese. Naglingi-lingi ko sa palibot kung doon na ba'y namaligya og sama ani para ako nalay mo palit og lain. Pero ako'y nakita, Papa Joe. Nikot ko laing kwarta sa kong bag ug gitunol sa bata. O day kwarta o, palit na lang usab ko din ka namalit ani ha. Ay lagsaba ni mama nimo nga nayabo na. Unyang sobra, palit na nag candy. Babisan ang ganahan nimong kanon. Matod ko pa niya. Urag din ni kadawaton sa kwarta kay dili siguro siya makatuo nga ako siyang gitagaan. Ako lang gikuha yung kamot o gibukhad dahil gibutang ang kwarta sa iyang pad. Halos magdungan mig barug sa bata, unya nigako siya nako den dagan palayo. Pero suwa pa tanto nakalayo ni siyagit ng kusog nga, Merry Christmas te, I love you. Ngit-ngit ug sobra ka hagipot ang akong nagian padung sa akong adtuan, Papa Joe. Pero bisan pa og magpiyong pa ko, kabisado kayo nako ang daan. Gamit akong flashlight para makahatog kahayag akong giablihan ang gate o gipasiga ang suga. Dahil gikuot na ako ang burger stud sa akong shoulder bag o gihatag kang mama. Ma, pasensya na, late ko. Oh, idala na ko yung paboritong burger. Merry Christmas, ma. Matod ko pa. Dungan sa pagpatong sa burger, ibabaw sa iyahang nitso, Papa Joe. Unyagi kakos na ko. Ang bugnaw kaayon niya nga nitso. Sobra usa ka dekada na nga nipanaw si Mama, Papa Joe. Nagkasakit siya og diabetes nga napiktuhan ang ubang importanteng organ sa iyahang lawas. Ang pinakasakit pagyud kay ang iyang pagkasakit, wa man lang ko'y nahimo para mapatambalan nako siya. Di pa nako malimtan ang katapusang Pasko nga magkauban mi ni Mama. Doon na mi andam nga pansit ug sliced bread. Dungan man ni hapon ug dungan nga maghigda para matug. Pero nakalahi lang kay luya na kaayo ang iyang lawas. Maglisod na gani siya og naog sa mong balay. Dunay namasko sa mong gawas ug gipugos unta niyang barug para hatagan ang mga bata nga nanaygon. Pero bisan pagbangon maglisod na siya. Ako nalay hatag ma, ay nalang di tindog, matod ko pa niya. Tibok gabi niya to, Papa Joe, wa makatug si Mama. Dagan siya pamati, dagan sakit sa lawas, nagubo-ubo, ug usay magsalimuang pagani. Isuwayan akong pangayog tabang sa mga silingan pero ang tanan puros busy sa party sa ilang pamilya. Bugtong tubig ra gyud ang ako napainom niya. Nakaibaw ko nga isod na gyud kayo ang kahimtang ni Mama niya tong higayuna. Wa pag ko lang mabuhat. Gawas sa pagtapad lang niya. Ug ako siyang gigakus sa ingon man lang niya to makuha-kuhaan ang iyang gibati nga sakit nga iyang gipamati. Anak, pasensya na ha. Ug sa sunod nga Pasko di na ta magkauban. Hinay og lisod pa niya pagsulti diri nako. Ayaw pagsulti og ingon ana maoy. Magkauban pa ta sunod Pasko.
ug sa sunod mga Pasko pa. Magampo lang kung ayuhon ka sa Ginoo ma. Tubag ko pa nato niya. Mahal kay ti ka anak. Ikaw nga akong kinabuhi. Mawa man ko nimo ning kalibutan na pero di ko muundang og tan-aw nimo bisan og tuan ako sa laing kalibutan. Giyahan ti ka pirmi. Mo na akong isaad nimo anak. Timani ka na Almera. Walay mahimo akong pag-ampo, Papa Joe. Lapas alas 12 ka to, kundiin naghudya ka ang mga tao sa kalipay sa pagsugat sa Pasko, pero ako nagbangutan dihang nabugtuan sa ginahawa si Mama. Nagsyagit ko sa kaguol nga gikakos ang batang lawas ni Mama. Way nakabantay. Way nasayod sa akong mga hinagpis, Papa Joe, sa gabi sa Pasko ug adlaw na tawhan ni Mama. Kundiin, katupo siya nawadaan og kinabuhi. Kada sugod og beer sa kalendaryo kundi na mga tao magsugod nagka-excited Papa Joe, mausab ni ang ma-feel nako nga kasakit. Usa ka dakong reminder ang adlaw sa Kapaskuhan kay mao kini ang adlaw nga gibiyaan ko ni Mama. Usa ka dakong samad sa akong kasing-kasing nga siguro lisod maalim Papa Joe. Di na ko ganahan og Pasko. Di ko ganahan makadungog og Christmas songs. Labaw nang saputon kong mga bata nga manaygon. Kung nakita mong salida nga nag-Grinch, feel nako mao nako. Pero unsa may mabuhat nako, para nako nawad-an og meaning ang Pasko sa akong kinabuhi. Dili ko ganahan og Pasko. Tubag ko pa sa among mayor nga maoy nagsagop nako nung nagpa-eskwela. Kada Pasko mo biyahe ang ilang tibok pamilya para mag-Christmas vacation. Gusto nila nga pakuyugon ko, pero mobalibad ko ug mas pilion pa nako nga matug tibok gabi sa Christmas Eve kaysa mo join sa ilahang party. Di ko ganahan og Pasko. Matoy ko pa sa akong mga classmates sa college kung magsabot sila nga mag-Christmas party sa among school. Di ko ganahan og Pasko. Matoy ko pa sa akong mga office mates sa unang nga trabaho nako kada magplano sila og company Christmas party. Di ko ganahan magpasko. Ang tubag ko pa kang Janice nga akong assistant kung mangutana siya sa plano namo sa Pasko. Kung doon na ba'y Christmas party na paghimuon kauban ang akong mga staff. Mao kini ang pirmi na kong tubag sa mga tao nga sobra na po nakatuig magselebrar sa Pasko. Ang ako lang nga bugtong o ako lang ang bugtong nasayod sa rason o wa ko'y bisag usa nga gisultian. Para nako ang Pasko niya itong igayuna, patay na, Papa Joe. Wala ko'y rason nga mag-celebrate human namatay si Mama. Dili ko ganahan og Pasko, mao kini mga linya nga akong gipinsar, Papa Joe. Samtang nagtanaw sa litrato ni Mama at ubangan sa nitso. Hangtod kanus ako barugan ang gituhuan nga kadalingi nako sa kong palibot. Makita nako ang nakalinlain nga mga dendayan sa Pasko. Kadalingin nako sa akong palibot, ang tanan puros busy sa pagpangandam sa Pasko. Klaro silang panagway ang kakapoy sa ilahang pagpamalit og mga regalo, pusto og ihatag sa ilang mga kinugos, amigo ug amiga, mga hinigugma sa kinabuhi nga nag-andam sab og laing putos sa regalo nga lang ihatag sa usag-usa. Ang mga tao nga bisan og kapos sa kwarta pero maninguha gyud nga makaluto og bisag simple lang nga handa sa Noche Buena. Sa saluhan nila sa ilang tibok pamilya. Ang mga bata nga way kabutangan sa kalipay kung doon na sila'y bagong sinina og sapatos. Ang mga bata nga malipay na kayo makadawat og pinutos nga regalo. Sa kanindot nga makita sa palibot kada Pasko, angay bagyo kaha nga padayon ko nga kasilagan ang Pasko. Gibalik-balik na ko pangutana ang akong kagalingon ug ang tubag nagbalik-balik sab na akong mahinumduman ang naong sa akong inahan nga nabugtuan siyang kinabuhi adlaw mismo sa Pasko. Lahi ang nanggawa sa akong baba ug ang akong ipakita sa mga tao nga di ko ganahan og Pasko. Lahi sad sa akong kasing-kasing kaya tinuod ang Pasko mao'y makapahinumdum nako nitong buhi pa ug baskog pa si Mama. Wa may kwarta, wa may handa sa Noche Buena, pero kontento nami nga magtapad, maghigda, unya maminaw lang sa hudyaka sa among palibot. Malipay namin duha ni Mama nga makadungog sa mga sintunadong tingog sa mga bata nga nanaygon.
Adlaw sa Pasko pod nga napili sa kagayunan nga natawo ang pinakaimportanteng tao sa akong kinabuhi. Ug mao sang adlaw nga iya kining gikuha ang akong inahan. Napatuto ko sa litrato ni mama nga nagpahiyom samtang nagtan-aw nako. Nakailakay ko niya. Kung makatingog pa lang siya sa akong atubangan, nasayod na ko sa isulti niya. Day Almera, dili tungod nga di ka ganahan og Pasko. Ayon na pantusay imong kaugalingon sa kamaturan nga gusto nimo ang Pasko. Paborito nimong buwan sa tibok tuig mao ang Disyembre. December 25 ang imong gusto kayo nga pizza. Kay kini mao ang natawhan sa duha ka importanteng tao sa imong kinabuhi. Si Jesucristo ug ang imong inahan. Dili na ko sigurado kung nitong higayon na tingog ba ni mama nga ako nadungog o gikan lang to sa kung nauna, Papa Joe. Nihanap na manggod ako mga mata tungod sa mga luha. Bugto mga bako na ako madungog sa palibot sa sementeryo nitong mga higayuna. Pero wa madugay ni kalit lang og kasaba ang palibot nga mga buto-buto ang aming madunggan. Mga nagkalilain ng mga fireworks ang nakita nako sa kalangitan ug gitanaw nako ang akong relo. 10 minutos na lang sa di pa mag alas 12. Merry Christmas, Ma, ug happy birthday. Matod ko pa, dungan sa paghikap sa iyahang litrato. Gihuwat usan nako nga muhunong ang mga buto-buto sa palibot, ug pagkahuman nanangid ko ni Mama nga mupauli na. Hapsay ang akong pagkatuog niya nagabiuna o pagmata nako pagkaugma, una na akong gitawgan ang akong assistant nga si Janice. Hello, Ma'am Almera, napatawag man ka, doon na emergency sa opisina. Tubag pa niya. Nanda na magod na ako nga bisag pizza 25 pa sa Disyembre, 2 ako nagtikaw-tikaw sa opisina para magtrabaho. Oh, doon na gid Janice, o ginaot pang matabangan ko nimo. Matod ko pa. Sure ma'am, may problema karon dayon, mo anak ko sa opisina, tubag pa niya. Sure ka? Kung wa mo ilay lakaw sa imong pamilya, dalhan na lang sad sila diri. Matod ko pa nga kang Janice. December 25 sa buntag niabot si Janice kauban niyang bana ug iyahang mga anak. Nasyak ni dihang nakita niya nga nagpatong og bangko. Samtang nagtaod ko sa mga series light sa bungbong sa mga opisina. Ma'am, nagunsa man ka diha? Ako lang ana mambi. Mahugid taong ka diha. Matod pa ni Janice nako. Okay ra ko Janice, oy, kuan di ay. Dili pa masiguro uwahin no nga mag-Christmas party ta sa tong kumpanya. Kung pareho ni mo itong mga staff tanan, kauban ng pamilya, mangari ka sila. Pangutan ako pa. Napa-yes dayon o kusog kayo nga yes si Janice, Papa Joe. Sukad gi-open na ako akong negosyo mga 5 years ago. Wag yun na hitabo nga nag-Christmas party ang among kumpanya. Sige laghangyo ko ang mga tao sa una nga mag-party pero di ko musugot. Hinoon, kumpleto man sila sa 13-month pay o ilahang mga bonus. Malipay gito sila, ma'am. Dili para silang kagulingon kundi para nimo. Labi kay namo, ma'am. Labi kay kanamo, ma'am. O nahibaw ba mi nga doon na yung bati nga naitabo nimo mao'y hinungdan nga nawadan kagana sa Pasko. Pero karon ma'am, happy kay ko nga nausab ka na. Salamat ma'am, Merry Christmas. Wa na mapugni ni Janice ang iyang kalipay ug nakagako siya nako. It was indeed a Merry Christmas, Papa Joe. Nga mo'y dakong gipasalamatan nako nga sa katapusan naabli og balik ang akong kasing-kasing para mag-celebrate sa Pasko. Daghang salamat, Papa Diyos, sa pagbasa nimo sa kong suwat tampo o akong panginaot sa tanan nga unta magmalipayon. Akontento o magkadawat sa mga pati nga nagian sa mga nanglabay nga katuigan para ready na sab nga mutagbo sa bagong tuig ug bagong kinabuhi. Kini mo magtatampo, Almera.